Puno ikaw sa himaya, sa kahangturan, nahalaw na gayon ang kamit-mit. Imalaro ang mga propeta sa kaluwasan, si Jesucristo atong Hari, paglipay ang inahay nga simbahan, pagsadya nga mahimay nga hapon, nagdalag kanino ang manunubos, nga nabanhaw kung sa amin sa tibuok katawan sa Diyos pinagkamundo dinhi kinigabita Jesucristo atong Hari, nabanhaw na ang Ginoo nga